Jesus Maria Josep. Nag-unsa man ka diha? Uy, sir, nag-practice ko sir, kay mo enter kong pageant. Sos, Ginoo ko Maria Josep nimo. Basig kulang silang tigkaos og tubig. Naunsa ka rampa-rampa sos, tanaw. Kulangan mo ko isa ang Miss Universe ba? Tanawa na imong lawas oh. Pastilan daas. Basig sumo ay lang gusto. Dili rampa-rampa. Uy sir, ay paginana sir. Ni ana magani ang organizer dito nga potential do kay ko kay humok kay kog lawas. To ana. Nakadungog lang ni kag humok og lawas. Pauto-uto din ka. Basig humok ang lawas gipixlet imong mga lawas humok. Tungod na sa kadako dili kay humok ni haon mo kay kiay. Di ka mo tusil ba nga naway potential. Tanawa lang ko sir. Oh nya, kita na ka. Muna kong talent. Mura kay kilipante nga nang huwag. Stila ni mong panaminaw bi paminaw. Uy sir, di jud ka kasabay sa kuha sir kay ngano pang teenager ni. Ya, ikaw kay naa naman ka sa 90s, dapat nimo matanawon pambalita. Kanang ba ni mo wala kay respeto og maestro ha. Ug madaog pa lang ta ka basig ilabay ta ka karon. Bahala ka da si Roy. Sige, pataka jug agi diha. Che, bot-bot ninyo di ko mo dawat og lalaki nga taga bukid. Kahila, sagi atay. He, isa man mo kung naibog mo sa kuha, tubang ako ninyo. Dili kay magtago-tago mo. Bakla mo dahil ka kay magtago-tago. Oy, dong oled. Oy, sir! Nagumsa man ka dong oled, naglanmawer ka sa mga sagbot. Nangita kong sudan, sir! Nangita kag sudaan to as tindahan daghan. Wala man kumani, sir! Hold up gani ko gabi, no? Ang hold up, kaya walay kwarta. Kisa rig hold up nimo day. Katong payag-payag dito sa mga bata, sir. Walay tao, oy! Led, basige gutom ka led, pagsulti lang. Oo, sir. Gutom ko, oy. Sige, nagigyaw-yaw akong tinae, oh. Tindog led, ako'y bahala nimo pakanon ta ka. Sir, asa may pagkaon, sir? Pagkaon. O dali, dool gamay dool. Yes, kini. Busog yung ko na, sir ba? Busog jud ka. Tara o. Oh, kami no pagkaon, sir. Magmangong ka. Tuntuon nakagulap hold up ha. Pangitag mga hayop dito. Mo ihawa din yung paglitsuna, malipay pa ko. Manumbag, meron siya noon. Tumiingan pa sa sakuha nga. Bagay, may tukol sa yaha, oy. Uy, ulid, asa ba ka mo agi? Saman? Dili pa ka mo agi o nya paguman magpahinay-hinay kag paditit ni nganto diri di. Dali ra kay ka makasaka ay Ang makakuha. ano ka kabok ka na, oh. Di ko kaagi dira. Dira. Agi oy, gligoon man kay ni. Ah, ikaw manugo siguro. May nabuang, guro. Kaya diri ka o, diri ka o. Ako diha, sus. Gani harap ta ka. Awa ba? Awa! Ngita ko direk kwan tanunon. Yung hayop ba? Masudaan ako. Gisi-gisi man na imong sinina. Ang gani no, mo nindot gyud sa uton. Ay pa imong suoton kay wow man na siya ayaw na. Wow, ug kini ako sa uton kining wow, mahugaw maghapon niya, magisi pa jud. Mo kini na lang kay gisi na daan. Uy, ulid asa ba ka padulong? Ngita og sudan. Hoy! Unsa man na? Na, buang man na si ulid. Na! Pastilan dako ang karniha gyud.